Asa akong cellphone? Flower? Oh, asa? Asa akong cellphone? Nasa room ni mo. Pag sure. Ingon kay mong gilabay. Joe, Nag-jo- ako kilaboy. Asa akong cellphone? Naman sa iyong room. Sure ka? Kita ko. Tara mo, Ingon sa iya ko nang gilabay kay wag i-charge. Joke na ko. Ha? Nalubat. Wala na lubat. Di ingon kay mong gilabay. Wala man ni joke lang ko. Ay si joke na ko ha. Nalabay sa cellphone na kimaka ni mo yung cellphone. Uy. Naguba. Unsa dali sulti ko dali ate. Unsa mo giingon? Unsa niyang cellphone ako? Si Aiden nalabay sa imong cellphone na si Aiden namakan sa imong cellphone. Tamakan niya? Mhm. Ano yung gitamakan? Ano yung gitamakan? Ay ko kataw eh. Ano yung gitamakan akong cellphone? Huy, ay nagbaro ani ha. Di na ko maba. Nya ano yung magilabay? Gara sa kadak. No, ni mo. Saya ka di. Di. Unsa day ka? Nalubat. Wala lubat inyo mo sa nailabay ha. Abi na ba inagulos ana kay mo maday ng duwaan. Huy. Ambi na.